and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang napaabot si Emily kang Michael, midtuol si Rafi sa monte o umihigalan ini nga si Kim. Gidapit ang pabugnaw ni Rafi ang dalaga. Gustong mubalibad si Emily. Apan may pasabot si Rafi o midason usab ang higala nga si Kim. Mikuyog na lang si Emily o gihang milabang sila. May motor nga kusog kayong nagpaingon sa inang limutangan o dali kayong nasagang ni Rafi si Emily. Kuyawan ako ay. Nga naman to siya. Kitibaan ka split number, Bart? Huwag pa, Perch! Hubog tinggal ito! Padayon mo! Layo ito! Wa palang kumabalaka nga ni as Emily ay. Kayo lang gok doon ay. Nago sa kinan. Ayaw na. Wala makita yung motor. Adik tingali to. Sorry ha, Im. Tana, upadayon ta. Oh, sige. Sige. Emily! Dag eh. Si Michael? Uy, siya tuod. Pero, Emily, ayaw ko biyai ha. Nihigayo na. Makapahiubos man sad og biyaan na ko nimo. Please, ni ano ta? Oh, kuan, Rafi. Nakauna ko pagdapit nimo, Emily. Mainsulto ko og biyaan na ko nimo. Dili ba? Oh, sige. Sinyasan ko lang si Michael nga mutawag lang ko niya. Kana ba? Sige. Padayon ta. Oh. Dali, Im. Ay lang paggunit lagi. Ha? Di mahimo. Mawa ang akong pagka-gentleman kung pasagdan ta lang ka. Samang gani ha. Og wa ko pa ikaw masagang tingalig. Masukamot tang duha, dili ba? Mahimo bag dita magdugay. Giwat ko ni Michael. Ay. Laaya ay. Wa pa ganita makasugod og pabugnaw. Apurado naman kay ka. Pero sige na lang. Happy na lang ko, Emily. Nga wa ka mo balibad ron ako. Thank you. Let's go. O siya pasabot sa ko nakita. Nakadungog siya sa kong pagtawag. Milingi gani ang ubang tao pagtawag na ko. Pero gibaliwaha lang niya. Ganong ingo man niya ako nakita ro niya. Ug bikuyog siya kang Rafi sa punti. Ang hingpit kong karibal. Iguloy siya mikaway-kaway na ko. Murag mapagarbuhon pa nga kuyog niya si Rafi sa munti. O siya pasabot sa ko nakita. Dili ni mahimo. Dili mahimo. Kinahanglang masumpo sa labing madali. Samtang sa iyo pa. Dili ni mahimo. Unsay gusto nimo, Em? Juice, soft drinks? Burger? Ha? Juice lang ako. Kana lang. Ako gusto ra ba kung na chicken sandwich? Pwede? Medyo gutom man good. Ikaw, basta kay juice lang ko. Giuhara ko. Nahibaw ko, Em. Nagdali ka tungod kay niya si Michael. Yes? Wa pa siya. Naibawam ta siya nga niya ko. O siya pasabot sa ko nakita. Ana ang tayo magsulti niya, Mike. Kadali na kayo may diri. Giubanan ko lang si Rafi kadali. Maiko kong mubiya. Nag-order naman ko siya. Huwat ako diya, ha? Oh, Hello? Mike? Mike? Hello? sige. Huwat ako, ha? Kadali rami. Bye. Ug nakita kong biga ko siya kang Rapi. Ug hugutsab na may kunit niya si Rapi. Baylaw tag timailhan ang ako nakita ni Higayo na. Salamat sa pagkuyog mo na ako, Emma. Bisan tuod o kadalira, pero nalipay na kay ko. Salamat. Sige, Rafa, kay naghuwat na siya na ako. Sige. Ihatod di ka hangtod sa eskwelahan. No, ayaw na. Nagpaabot sa pangimong amigo.
Sige ha, salamat po sa snacks. Kadiyot lang eh. Nagdali ko, Rafi. Sige. Muadto ko niyang Sunday sa inyo ha. Wala ka to baga, Parts. Sige lang, parts. Sige lang. Og tuan ako sa ila. Dili mahimo nga dili siya mo atubang nako. Paborito ko sa iyang mama, si Tita Noring. Ano ka, Parts? Muot mo ka, tawag ka. Parts. Sa nahitabo ba ganiya nga hapit may maigo sa motor og nasagang ko siya. Nagakos na ko siya, parts. Bitaw na. Ako walang tanaw ni mo. Itong paghitabuha ba? Pero gituyo sa mo pagkakos, Parts, ha? Gihugot yung pagkakos yung hawak. Yay. Walang chancing naman itong yung pagkakos, Parts. Yung imong kamot, diha naman dulo sa Bob's ni Millie. Tabiha. Magbitaw nga wa na lang kumugukod sa motor, parts. Nindot kayo ang akong feelings kaniya. Bisan og kadali ra pero nindot Sabot kayo. to. Sabot ko, Parts. Ya, ato ta. Yan, nita na ko si Eric Martin. Mandi. Pangitaon ako, Pi. May 15 minutes pa kong allowance. Ay, kasi nagsalos tinali pagkakita na mo ni Rafi kaganina. Pasabton ko lang yun. Ay, sakto sa gym. To ating alis siya dito. Si Michael. Hello, Mike. Hain day ka. Hello, Michael. Wa pa mo mahuman siya sa munti. Onsa ko nang gisulti mo. Di anak ko sa eskwelahan, nangita ko ni mo. Hain day ka. Diya sa gym. Sige, mo anak ko. May 15 minutes allowance pa man ko. Pabuta ko, Mike. Paingon ako diha. Oh. Sa tunog sa iyang tinapagay na masabot kit ka nagsalos. Pasabton ko lang. Niya na siya. Mike? Michael? Sorry ha. Sorry. Vacant mo ko na ako kaganina. Ug mihangyo si Rafi nga kuyugan ko siya sa atbang. Gidapit man ko niya. Ug naiko ko nga mabalibad kay nakasulti naman ko nga vacant pa na ako. While nag-wait ko nimo. Ganun wag ka makapaabot lang ko. Kuan, naiko ko nga balibaran siya. Tungod kay wa pa man ka. Sorry na. Ayaw hatagi og laing kahulugan ang pagkuyog ko ni Rafi, please. Wa ka hilaing kahulugan, Emily. Mike, abi mo nasabot ko si mong, nakasabot kay ko si mong gibati. Nagselos ka lang. Pero nasa'yo pa si mong gituan, Mike. Way kaping kapubuto ng pagkuyog ko ni Rafi. Nagkagusto si mama mo kang sa munti, dili ba? Ug dili na ikong katarungan nga magselos ka. Wa ko magsilos, Emily. Okay, sige. Wa ka magselos. Pero please, ayaw hatagi og laing kahulugan ang pagkuyog ko nimo. Inami ko lang to, Mike. Sabta po. Sige, mauman ka. Lain na sa tanan to bago, eh. Na, wa na. Time na ako. Tana na. Mapit pa na ba kong library? May kuhaon ko. Tana. Nasukugit ka. Sorry na. Okay, sige. Ani ni. Di na kumukuyog pag-usap ni Rafi. Promise, Michael. Uy, nakanungog ka. Di na kumukuyog kang sa monte. Bisan pag mamugos siya. Sorry na pa. Human sa klase ni mo, magkuyog ta. Sige. Pero di lang ta magdugay, ha? Di ko magpagkagabi, eh. Tana. Wa pa man mauli si Emily. Ngit-ngit na. Wa tingali makasakay dayon. Pabuton ko lang. Laay sad ning manihapon oy nga ako ra. Siya ni. Hello. Ma, malangan kog uli, ma. Nag-meeting mi. Ngano wa man ka magpahibaw daan? Kalit man kay ni meeting nga, ma. Uy, mao nga nalangan ko.
Sorry kaayo panihapon laguna ha. Unsa gyud ka kang oras sa mahuman diha? Basig magabhian kay ka. Dili tingali kaayo ma. Nagpahibaw lang ko nimo aron dili ka mabalaka. Sige ma ha. Tuan ako mga kauban magsugod na mi. Bye ma. Emily, Ma nga naman. pag-amping day ha. Oo ma uy. Sige ma bye. Sige, bye. Ay, maudeng nalangan. May meeting ko, no? Namakak ko ni mama. Ano ni aman sa tatili dapin sa paypayon? May gilayon na pa ni dapita gikan sa highway. Maglisod tag pangitag kasakyan ini pa uli. Nagpahibaw ka ng malangan ka. Di na mabala ka si Tita Noring. Emily, di ko gustong mawa ka na ako. Ngano ba nagbalik-balik ka magsulti, ana? Dili na mahitabo, Mike. Ngano di ay, wadi ka masalig na ako? Emily, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!